Bay, bay kita. May amigo na ko, taga Amua ba? Di May malingaw trabaho. na nga tong busing na to. May trabaho, standby, palahubog, para sa to ah. Ah, Oo, igo ko kita rin. eh, oo, ah. Binuang ang Way mga trabaho. Standby ba ako? Gakiat lang na akong way trabaho. Oh. Ubog na kadadlaw, way trabaho. Sige una-una, kanu sa mong dato. Ha? Sige una-una, kanu sa mong dato. Diya way trabaho. Na, ang among balay sa una, nay dako kayong baliti. Balay karaan, dako kayong baliti. Ala siya. Big-inom ko na sa mga amigo. Alit sige sa galon tuba sa tindahan. Oh, tuba, tuba. Bit-bit niya. Oh, tuba. Ato na siya sa puno sa baliti. Ano na siya pagkamot? Siya daw! Siya. Siya da! Eh, tatanaw rin ako na! Puno na si Encanto. Makitaan di ko nila di ay. Magkakita po nila tawa. Pero, ang iyang gihimo, naghimo siya katipara nga lukay. Lukay ba? Kabalo ba tamo himo ng Oh, kabalo. Hindi pa rin rukay. Himo siya ni anti antipara nga lukay. Ato siya dito. Shot! Stila ni Way. Kurat na naging kanto. Ganun, kitaan mo ko ani. Napakita na siya naging kanto. Ginoon, ginoon. Puno si kanto, kitaan siya ba? Pero chambar ko to sa aktor. Re, chambar. Pamasin ko to ya. Pamasin. Oh. Pagkita ang kanto, kana may gahom ang kanto. Ah. Kita ang kanto. Siya bro. Ako wala. Oh, wala. Wala siya. Makakita di ka sa mga bro. Makakita ako, gumika na antipara na akong lukay. Oh. Antipara na akong lukay. Gamhanan niya ako antipara ng lukay. Oh. Sa taon sa tao kaya siya. Sige sila siya. Sige siya, imo ako sa duwa. Aksyon ako buriring ang engkanto kay di inom ng engkanto. Yeah. Aksyon ako buriring sa tuba. Ano na engkanto? Ang engkanto pag ini hangyo siya. Bigo. Usi mayo wag cambio tani mo tipara. Cambio tani mo tipara. Pati suguta sa standby. Wa gusto gahom to yung tipara. Oh. Siya. Ah, basig mo ko. Oh, oh, gahom. Gamhanan ba kung tipara niya imong tipara basig way gahom na. Oh. Migo, sultian ta ka bisag unsa iwis nimo. Daghang kwarta sakyanan balay. Naa. Ah, grabe no? Ya kana imo sa ay sorry, iwis na lang na. Manablag pa na po. Standby ko. Karon cambio nila. Sige, Migo. Cambio ta, cambio ta, cambio na. Oh, testing iwis migo. Ano siya? Be. Ah, na, ta. Be. Wis siya. Kwarta na kan. Ah, naglisod siya sa dala pati na kan ang kwarta. Ay lagi siyot migo. Imo imo hada migo testing sa ay lang. Anya lang mulakaw ka kay mauwa po tayo. Cute magikanto. Anya lang kay. Siguro mo kani gamhanan imo ang tipara nga. Oo, oo. Kani tipara gihatag nimo sukuha pero lukay ko to. Wala, way gahom. Lukay lagi. Ah, kita na. Ikaw lang tiwas sa nimi ko. Kaya minahili ko kabante. Kaya rin magka kwarta tapunog na kayo. Oh. Pila kabalikan pa niya. Kwarta. Hakot. Grabe. Pagawan, huwis. Tulo man daw kawis. Balay. Og sakyanan. Pataghana. Gibiyaan na yung kanto. Hubog lagi yung kanto pa. Giurot niya sa galo. Hubog lagi yung kanto. Be. Ako lagi. Lain lagi paminaw. Gigutom na ko. Nalami, tulog. Muli na ko sa mong palasyo. Gamhanan yung tipara, iuli na ko sa mong palasyo. Nga, wala dito mo! Wala dito mo! Wala dito mo ka, Magic! Pila lang simana itong engkanto, sige standby. Ni aksyon ng ngisi nga siya rin sa namili ba? Way ka ka. Ano siya? Iyawa to to. Ano? Naisahan ko to. Nalaya na niya, tipara. Malaya ba yan ano? Malaya. Oh. Luy-luy na kaya tipara. Isa, Liwang lagi sa wasik. Tigit ikaw. Wala lagi kabalik sa palasyo. Ang aktor, hayahay na kayo. Nasakyanan, taga kay kwarta, langgiig, amat. Ang ikantor to, nabuang. Nasigpo yun sa baliti. Wala lagi sa kauli. Wala ka to dalan. Wala ka Bisaya, nagtagpo.